ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pitsa 8 ning buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonoy B, ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita, matag departamento sa LGU Iligan magtudlo og safety officer. Mga batanong Iliganon bronze medalist sa Mechatronics World Skills sa ASEAN Manila 2025. Iligan City mohatag og 8 milyones nga financial aid sa lain-laing syudad sa Cebu nga apektado sa linog. Sa kauluhan, Ombudsman Rimulya utingkayon ang isyu sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Malacanang, supak sa panawagang constitutional change, mas gusto ang pagbag-o sa pamatasan sa mga opisyal. Kadaghanan sa mga balay sa Pilipinas dili kayahon ang kusog nga linog tungod sa substandard materials. Sa gawa sa nasod presidente sa South Korea, nangayo og kapasayloanan sa kanhi isyu sa nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa Pakistan luwas gikan sa usa ka assassination attempt ngadto kaniya. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, pahigayon sa Oktubre 13 ngadto sa 17 ning bulana ang training sa mga safety officers sa mga departamento sa lokal nga kagamhanan. Sumala pa ni Armien Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Tudloan sila sa Department of Health Region 10 og Basic Life Support og First Aid. Sumala pa ni Aloro, ang safety officers ang mupili sa iyang team sulod sa opisina. Tagaan usab sila og trauma bag o mga helmet nga magamit. Una na nga gitudloan sa ICDRRME ang RRMO ang 35 sa 44 ka barangay sa Iligan sa paghatag og first aid. Unsay buhaton kung adunay katalagman o nahatagan og mga equipment. Parte kini sa ilaang paningkamot nga makapasitit ang matag departamento o opisina sa pagtumbok sa mga potential hazard sulod sa trabahoan o pagpakunhod sa mga peligrosong butang. Gipresentar ni Noraya Akas, Provincial Director sa Technical Education Skills and Development Authority, ang Bronze Medalist Award sa Mechatronic Servicing nga nagdala og garbo sa Iligan. Kini sa ilaang nga nakuhang pasidungog sa World Skills ASEAN Manila niadtong Agosto nga gipahigayon sa World Trade Center sa Pasay City. Kauban na ang mechatronics team sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology. Ang World Skills sa ASEAN usa ka kompetisyon nga nagpakita sa talento og technical og vocational nga kahana sa mga kabatan-unan. Kon mga batanon ang ilaang pagkamamugnaon o disiplina, kini aron madasig ang kabatanunan sa pagpalambo sa ilang kahanas. Lain-laing nasod ang miapil sa kompetisyon o mipakita sa ilang kahanas sama sa Malaysian, Singapore, Indonesian, Laos, Cambodia, Brunei o ubang nasod sa Southeast Asia. Ang grupo nga musangka sa World Competition sa Taipei, Taiwan karong Nobyembre.
Giaprobahan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council ato sa special meeting nga gipahigayon kagahapon adlaw Oktubre 7 ang resolusyon nga gatugot sa paghatag og 8 milyones pesos nga ayuda sa 7 ka syudad og munisipyo sa Cebu nga pinakaapektado sa linog. Ang pondo pagakuhaon sa Quick Response Fund karong tuiga. Sumala pa ni Mayor Frederick Sao aduna pa inahabilin nga 45 milyones pesos nga Quick Response Fund sa syudad sa tuig 2025. 2 milyones pesos ang ihatag ngadto sa Bugo City nga gitayog sa 6.9 magnitude nga linog niadtong Setyembre 30 ning tuiga sa gabi. Apil usab sa hatagan og tag 1 million pesos ang daang bantayan sa San Remigio, Medellin, Taboylan, Barbon kon Bourbon og Tabugon. Kini human miabiso ang Office of the Civil Defense nga igo na ang gidaghanon sa responder sa Cebu og mas gikinahanglan na nila karon ang financial nga tabang alang sa rehabilitasyon og recovery. Sa ulahing report sa OCD miabot na sa kinatibuk-an nga 39,806 ang damaged houses sa linog sa Cebu og sobra 165,000 ka mga pamilya ang apektado. O karon sa balita sa kauluhan gipadayag sa bag-ong gikatudlong ombudsman nga si Jesus Crespin Boyeng Remulla nga iyang utingkayon ang isyu mahitungod sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sumala pa kang newly appointed Ombudsman Boyeng Remulla pagatunan niya kini isip bag-ong natudlong opisyal sa nasong opisina. Gikaingon pa nini nga makigtamayayong siya sa adunay mga katungdanan kaniadto nga naghupot sa nasong taho o isyong gidangop sa buhatan sa ombudsman. Mainom dumang gisumite sa House Committee on Good Governance ang committee report niini sa ombudsman kontra sa ikaduhang presidente may tungod sa sumala pay dili husto ang paggamit sa pundo sa Department of Education. Kung asa girekomendar nilang makasuhan si Vice President Sara Duterte reklamo sa aligasyong technical malversation, perjury, bribery o plunder kalabot sa kontrobersyal nga confidential funds nini. Gipasigarbo pa nga makalaom sumala pa ang publiko nga siya ang mamahimong transparent og iduso hasta ang accountability. Iyang gipaniguro nga sa pagkatudlo niya isip ombudsman papanubagon ang mga opisyal dungan sa nagpadayon nga investigasyon mahitungod sa flood control project anomaly. Si Jesus Crespin Boyeng Remulla ang gitudlong bag-ong ombudsman isip hulip ni Samuel Martires nga natapos ang termino niadtong Hulyo sa kasamtangang tuig. Gikan sa 7 nominado nga aplikante sa shortlist sa Judicial and Bar Council, si Remulla ang gipili ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos bisan adunay pipila ka adlaw pa aron nga hunahunahon sa presidente kung kinsa ang itudlong bag-ong ombudsman. Human magsumite ngadto kaniya ang shortlist sa nakalabang adlaw. Si Remulla ang iyaang napili alang sa naasong posisyon. Busa sumala pa ni Ombudsman Boyeng Remulla nga sa Biyernes siya nga opisyal nga ibalhin sa pinakabag-ong opisina apan Huwebes pa lamang ang manumpa na siya sa maong katungdanan. Samtang si Justice Undersecretary Frederick Vida una ang gitudlong officer in charge sa Department of Justice. Sumala pa kang Ombudsman Remulla kinisubay sa kasabutan nila ni Presidente Bongbong Marcos kagahapong adlaw. Dili oyon ang palasyo sa Malacañang sa panawagang bag-ohon ang batakang balaod nga giduso ni House Minority Leader og 4-piece Representative Marcelino Libanan. Sumala pa kang Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, mas mahinungdanon karon ang pagbag-o sa pamatasan o kasing-kasing sa mga opisyal sa gobyerno kaysa pagbag-o sa konstitusyon. Gipamugos ni Castro nga dili pabor si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa panawagang constitutional change. Sumala pa niya dili solusyon ang pagbag-o sa batakang balaod kundi ang mamahimong makapilipino og makabayan ang mga lider. Gihimo ni Castro ang pahayag isip tubag sa panawagan ni Representative Libanan o kang Senador Alan Peter Cayetano nga magpahigayon og snap election isip pamaagi sa pagtubag sa mga isyu sa nasod. Sumala pa niya adunay uban pa mga balaod nga pwedeng gamiton aron masulbad ang mga problema kung
sundon lamang kini sa mga opisyal sa gobyerno. Gihulagway sa usa ka eksperto sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, nga dili kayahon sa kadaghanang panimalay sa nasod ang kusog nga linog tungod kay kasagaran nini gitukod ang mga estruktura gamit ang mga substandard nga materials og walay tabang gikan sa profesional sa pagtukod og mga panimalay. Sumala pa kang Romel Grutas, Supervising Science Research Specialist sa PHIVOLCS, kasagaran nga gagmay nga mga balay ang gikuha aron nga mapatukod mao ang foreman o ubang skilled laborers apan pag-abot sa mga materyales kinahanglan nini ang engineer. Gihimong sanglitanan niya ang mga leader nga mamahinungdanong parte sa usa ka balay ang pader nga may hinungdanong parte sa usa ka balay ang angay nga hinimo sa 6 ka pulgadang konkreteng hollow blocks apan ang nahitabo sigon pa niya daghang mga panimalay sa nasod ang gihimo nga tinipid nga hollow blocks nga anaa sa 4 ka pulgada lamang o mas ubos pa. Isa pa kasanglitanan ang kasagarang mga balay ang wala masunod sa mga requirement sa pagbutang og columns nga kinahanglan adunay 4 ka columns isip standard sa single story building kung asa ang kada adunay gilapdon sa 16 ka pulgada ug adunay mga kabilya aron mamahimong lig-on ang balay sa mga linog. Gisulti sa PHIVOLCS expert nga angay nang obserbahan sa mga tag-iya sa panimalay ang standard sa sama sa pagkahimong pagpakisusi sa mga materyales nga gamiton o pagsunod sa mga balaod o regulasyon sama sa building code. Gihimo sa eksperto ang pahayag subay sa miigong kusog nga linog sa Cebu og mikutlog 72 ka mga kinabuhi og nidaot sa pipila ka mga struktura lakip na ang mga kabalayan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nangayo og kapasayloanan si South Korean President Lee Jae-myung ngadto sa mga katawhan tungod sa nahimong dakong kalapasan sa gobyerno ngadto sa mga kabatan-unan. Ang nasong kalapasan nagtudlo sa pagpugo sa gobyerno sa overseas adoption malpractice nga gibuhat sa gobyerno sulod sa mga katuigan nga 1955 hangtod sa 1999. Sa usa ka ebidensyang gipagawas gitudlo nga ang naasoy malpractice gitugotang mahitabo sa gobyerno aron nga mawala ang mga katawhan sa nasod nga magmix race o mga Koreano nga adunay ginikanan nga dili mga Koreano. Nahibaluan usab nga ang overseas adoption ngadto sa mga kabatan-unan nahitabo kaniadtong 2020 diin ipaampon ang mga bata bugti sa kwarta nga ibayad. Gidawat sa South Korean government ang naasoy nga binuhatan isip dakong kalapasan sa tawhanong katungod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa nasod sa Pakistan ang natahong luwas gikan sa nahitabong assassination attempt ngadto kaniya. Nataho nga ang naasoy pastor gipusil og 2 ka armadong lalaki nga nagsakay og motorsiklo samtang nga padulong kini sa bus stop. Ang naasoy pastor dugay nang nakadawat og assassination attempt gikan sa nagkalain-laing katawhan tungod lamang sa iya ang pagtagad ngadto sa mga Afghan refugees sa nasod. Kasamtangan nga giimbestigahan sa kapulisan ang naasoy mga suspek. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Visayas, inhuman din sa Mindanao o Palawan. Northeast wind flow may makaapektar sa eastern section o sa northern o central Luzon. Ang Visayas o Mindanao, Palawan, Quezon, Camarines Norte, Cagayan Valley, Ilocos Norte, Apayao, Aurora, Manila, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon makasinati paghapon sa banag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa Intertropical Convergence Zone, northeasterly wind flow o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:45 ug mosapon niya sa alas 5:41 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. D.
XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya. Nonay B, magpasalamat ug mingon. May buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.